Hello guys, welcome to my channel. My name is Jerson Weird. Ang topic karon guys, kanang mga tiguang, adili masabtan. Mga tiguang, mga dili masasabtan. Makalagot tiguang nga. Makalagot. Maglagot ka asa mag-adjust, no? Kay nakay pangayoon, magyaw-yaw dili manghatag. Nakay pangayoon, maglagot ka asa mag-adjust data. Pangayuan nimo magyaw-yaw. Maglibog ka asa ka mo lugar. Kan di mangayo ka, nadili ka tagaan. Magyaw-yaw daghan story. Daghan kaayog istorya. Ting hangol. Hey. Ambot lang gyud tiguang nga. Tiguang di masabtan. Tiguang nga makalibog. Tiguang nga labad. Labad. Lah, tagay kog buongon. Magyaw-yaw kang ano magsiko na kog pangayo. La, tagay kog mangga. Magyaw-yaw gyapon. La, tagay kog goan siniguelas. Magyaw-yaw gyapon. Asa naman ako mo lugar? Asa ko mo lugar? Ako bitong kawaton. Yaw-yaw lagi lola. Hangol man kaayo. May pagkawaton. Pagkaugma bitaw, yaw-yaw si lola. Maglagot ko di ko paglibog ba asa ka magmulugar? Pangayuan mo di manghatag, may paggawaton. Sus kaya pag ako magdawat, nagyaw-yaw, kaya ngano ko nung mangawat. Ngano ko nung mangawat? Nga pwede raman ko nung mangayo. Unyag pangayuan, dili manghatag. Puwerteng hangula. Ngano mangawat man gyud, nga pwede raman mangayo. Pangayuan bitaw, dili manghatag. O ni tiguang, dili masabtan. Kalagot. Tiguang labad. Tiguang nga naay gamay. Pagdagot siya ko, ano manguha mang yun? Ano mangawat mang yun? Kapit ka man mangayo. Kamu mga kawerdos, ano yung sa inyong mastorya, ha? Sa inyo ikatambag. Unsay angay na kong buhaton. Putlon na ako ang tatanom ni Lola. O pasagdan na ilang siya. Pasagdan? Or putulon ka na akong punuan. Ikaw la, kung nagtanaw ka niya akong vlog karon la. Pangandam na lang daan la. Pangandam na lang la. Kay pangayuan, magyaw-yaw. Kawatan, magyaw-yaw gihapon. La, sige la, kauna na imong tanom. Kauna na imong tanom. Palabihan imong tanom. Wala na kay apo. Wala na kay apo. Okay guys, more na itong topic. My name is Jerson Weird. Please subscribe to my YouTube channel, Jerson Weird PH, and click the bell button for more updates. Okay, more na itong topic karon, no? Ang tiguang alabad. Tiguang alabad. No, di masabtan. Pangayuan, magyaw-yaw. Kawatan, magyaw-yaw gyapon. Maglibog pa asa tang lugar. Ikaw, asa kang lugar? Na. Thank you for watching.